siya. Abunda kaayo ang kadagatan sa Siquijor. Maong dili ikahibong nga daghan kaayo kang makuhang seafood sa maong dapit. Atong sayran kung unsa ang kinaham usab nila nga pagkaon o kung giunsa kini pagluto. Ani ang report. Nagkadaiyang mga isda ang anaalang sa palibot sa probinsya sa Siquijor ug usa na ni ana ang bakasi o isdang palos nga abunda. Apan unsaon kini pagluto? Alang ni atong wa pamasayod, ipakita sa HRM student nga si Van Hunter Salim kung unsaon pagluto sa iladong delicacy sa ilang probinsya ang sangkot sang balakasi o halang nga gitunuan nga bakasi ingon man ang sinugbang bakasi. Usa sa gipasigar mo namo diri sa Siquijor ang delicacy nga sangkot sang balakasi. Ang gikinahanglang mga sangkap sa pagluto ang sibuyas, ahos, kamatis, luya, sili espada, bell pepper, paminta, mantika, asin, gata sa lubi ug tunga sa kilo nga bakasi. Human maandam sa init nga kahaunang ibutang ang mantika, dayon ang ahos, luya ug sibuyas. Ug kung brownish na kini, isunod ubutang ang mga bakasi. Dayon ibubo ang gata ug pabukalon. Kung makabukal na, pahinayan ang kayo. Sunod nga ibutang ang hiwa-hiwa nga sili espada nga mamahimusab nga inanay isagol. Minusan ang kayo aron mahubas o gamay ang sabaw. Butangan dayon og asin ingon man paminta base sa panlasa. Mao na kini ang atuang sangkot sang balakasi. Kawat sa sangkot siya, pwede sa magluto og sinugba nga bakasi. Sayon ra kini nga andamon kay ang gikinahanglan lang ang init nga baga kundi mamahimo ng ibutang ang bakasi. Sarap, the best. The best. Lami kayo ang sinugbang balakasi. Ug tuod man, kundi lang gyud abusuhan ang bahandi sa kadagatan, maghinobra gyud ang grasya. Maong gipasigarbo gyud sa Siquijor ang ilang bakasi kay kini deliciously sweet. Nico Sireno, Balitang Bisdak.